magsuot ko lang Kristo, magpunta ka na kong tanan. Sulod din ang pagsaulog, sa kasaulugan sa pulong, atong natin ang mga pag-ampo, alang sa mga kalag na atong gihandog karon, ang kalag ni Mr. Norberto, Peter Paul, kalag ni Rosario, Leonora, Hilahia, Donato, Ferdinando, o Emilia. Ug sa tanang mga kalag kanila, kaunta pasaluan sila sa ilang mga sala o ang makadamat sila sa dinarian na walay katapusan. Karon ang katakluan buha Domingo sulod sa tuig. Diha sa unang pagbasa sa Propeta Elias sa tubig upan sa usa ka Huda na iyang nakita mga ngunit o lupa. Ang Ebanghelyo nagsaysay nituod sa laing Huda kami halay og duha nga dako dito sa panunanan sa templo. Aging pagsugod padulong mundo ug awit ang kasiunang awit. Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Diyos may kaya sa nungdalan, tutulang kita niya sa itong mga agyan. Mga igsoon karon adlaw sa kalipay, tungod kay karon adlaw sa Ginoo. Sa adlaw Domingo nga itong Ginoo na banhaw, nagpakita siya mga tinunan, ug nagpadala sa Espiritu Santo. Mao sa kining adlaw sa itong kaluwasan, kano sa itong isaulog ug kaugalingon ng itong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo, uban ni Kristo, diha ni Kristo. Mao hinungdan nga nagtigom kita karon. Ug dinhi ato ba nagtigom karon, duyo kita sa tibok simbahan nga nagapalo din sa yuta, uban sa itong obispo Bishop Abel Tigo, sa itong ora paroko Father Ebanyo ug Father Bertinong, ug sa tanang mga parian sa Diocese sa Mati ug kanatong mga magtotoo. Aron mandang kita, alam sa pagsaulo karon maghinulso kita sa atong kasala. Mangayo kita pasaylo sa Dios ug ngadto sa atong isig ka tawo. Kita ang tanan nagatumpisa sa Dios nga magagahom sa tanan o kanino. Kaya kalapas ako katuiyan mo sa unahuna sa tulong sa buhat. Sa wala pagbuhat, sinanggang buhaton, kaya akong sala, akong sala. Kumusta na mamuya mo ang Santa Maria ka ng Birhen, sa kang mga anghel, mga santos, o kanino. Hindi akong yambok sa Ginoo. Kaloy kami Ginoo, pasayloa kami sa tanan ng mga kalapasan, agaka kami di kinabuhi, o daga kami kinabuhi dayon. Amen.
kita, o Diyos nga gamahanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu o kaayuhan sa kalagog lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahaturan. Kalihog. Kinotlo, ikan sa unang basahon sa mga hari. Miadto si Elias sa Sarepta, o sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad. May usa ka byuda nga nangahoy, o gitawag niya ang byuda o giingnan. Palihog, dati akong jutay tubig, aron makainom ako. Samtang nakuha siya sa tubig, gitawag na usab siya sa babae o giingnan. At ang usab ako gagmayng pan. Miingon ang byuda, saksi ang Ginoo nga imong Diyos, nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kungkong nga harina, ug jutay nga lana sa unibo. Nangawi ako, aron lutuon ko kini, alang kanako, ug sa akong anak, aron makakaon kami, sa dili pa kami mamatay. O miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan, humuoy ang na ako, jutay turta, o dadangan di kanako. O pagkatapos, paghimo usab, alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paunanon sa Ginoo. Minanaw ang byuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias. Ug wala siya kabsig kalanon sunod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Dahil ka ang Ginoo, ganap ko. Ang Diyos niya ko, matinuan hangtod sa kahangturan. Nagapalangat sa katarong, alang sa gidaog-daog. Nagahatag ang pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihang. Ang Ginoo nagahatag pagtan-aw sa butang. Ang Ginoo nabagaron kanila nga nahilo kamay. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nalipot sa mga langyan. Ibuhi sa Ginoo ang mga ilong
mga balo apan iyang ibaho ang pagi sa dautan ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan ang imong Diyos o Siyon latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Dahil kang Ginoon, banat ko. Tinatlaw di kan sumasaw ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Kay wala mo sunod si Kristo sa balaang dati nga hindi mo sa mga tao nga halad. Halad lamang sa matuod na balaang dati. Isulod siya sa langit din nakatubang siya karon sa Diyos alang ug tungod kanato. Ang Pangulong Pare sa mga Hudyo musulod ngadto sa balaang dapit, matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala musulod si Kristo aron paghalat sa iyang kaugalingon sa makanaghan. Kay nag-antos unta siya sa kalibutan. Tinunuan nagpakita siya karon sa makausaw alang sa tanan na hinapos na ang panahon karon. Aron pag-uktang sa sala, tinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa, ug tapos niya na hukman siya sa Diyos. Yala usab ni Kristo sa makausa, aron pag-uktang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikadawang higayon, dili tungod sa sala, kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa iyong tulong. Ang pagbasa sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon siya mga kinunan, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod, nga gusto magsuloy-suloy nga magsulod mga bisking kakas, ubor iyukuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan, nga linain sulod sa mga sinagoga, o sa mga dapit nga naging maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda o nanindog sa ilang mga kagayunan. O niya nagpasundaya o tagas ng mga pag-ampo at uwangan sa mga tao. Labi pang makalilisan ng ilang silot. Sa panaglingkod si Jesus doon sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang gato nga nanghulog daghang kwarta. O niya niduol sa huganan, sa halad ang usa ka biyuda ng kabos. Umihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan og giingnan. Labaw pa sa panghulog sa uban ang gihulog nining mga ning kabos nga byuda.
Kaya mga mihulog sa sobra sa ilang mahali, apan siya, bisan sa iyang kakabos, mihatag sa tanan nga iya gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Mga igsoon ng santos na ebanghelyo sa atong Ginoo. Maliyog maglingkod sa magaliyot, mga igsoon maayong untag ng tanan. Dugay-dugay nga wa ta makahimo og rubing no sa mga kaabag tungod sa pandemya. Unya tungod sa pagtugot sa ITF niya na ta sa level 2 sa ato ang sitwasyon. So dili na tayo level 2 kung ato iparihan siya mo hapit na ta mag-general modified community quarantine. Hinahinaya na o luwag ang sitwasyon sumuna nga may tubot na yung mga growing ang mga kaabag o sa kondisyon ng gatong walay mga bakuna na kaabag dili parubingon. So kung nakabantay mo bisa na pag-responso sa sementeryo, dili sila pa-responsohon. Dibasa ni Arsobispo Romulo Valles, ganihang buntag sa iyang misa. Ang sulat, gikan sa atuang Santo Papa, nag-imuak katuloy karon diya sa syudad sa Davao, sa Archdiocese sa Davao. Sulat sa Santo Papa, nag-auhag sa mga Kristiyanos o sa tanang mga tao sa pagpabakuna. Mingon ang Santo Papa, ilubaro na ito sa Binisaya, kung ikaw adunay gugma sa imong isig ka tao, magpapakuna ka. Ang atong kalaban, dili makita. Huwag nahibalo kung asa siya mo takbo. So, mga na nag-iawag sa Santo Papa, na kung nahigugma ta sa itong isig ka tao, pinahanglan magpapakuna ta. Mora na ang iyang awhag. Muna gingon nga, walay pugsanay, pero wak ko'y balibaray. Asa mga anak? Walay balibaray, wak ko'y pugsanay. So, ito rin hindi malo. Nga nung amingon siya na, kanang, kung nahigugma ka, tungkol lagi kay, ako, bisan ako dito pa siguro nga, simba ko niya sa kuha ko niya, nagdaghan ko kay istorya, unang-unang imong pamilya, kung ikapulapilot, kanunay, masimba ko, huwag kayo bakuna, delikado yun. Dili man po ingon nga tungod kinabakunahan kali nakamadutlan apan mas maayo adunay prevention sa atong gawin. So ina no ang pagpasabot sa muna nga karon nalipay pud mi nga gitugtan ni Robin kay siguro mo ni ang last na mga Robin sa dili pa mo mubalhin sa bagong Wasay Paris kay sa Enero ko subukan sa dili di na yun ka mag-upar o mga meeting kay dito naman mo sa Kwasay Paris. Ganit si Father Ed, kung nag-misa siya na ito, ay linggo na sa mga ako na ngayon. Real, hilati ko ng mahayag o ang poswangan rin. Kauban may ko na muna sumpri, pero mayroon siya na lisod man lang kay doon mag-idaw mo rin sa piso. Masuko ko na taga-piso, no? Pwede mo kuhaon na manakikuha mo. Muna soon 5 na mo kuhon o ang sentro kini ninyo ang GTP sa mga kalibukan. Pwede din, sumauna na nagahapon, so meeting, nag-media ko sa mga kaabak, kung nga di na yung kapanista sa inyo hapong may Paris to Paris. Media. Yung ibaros ko, hindi ko sila nga, ang simenteryo kay sa paligyan man na, di po na yung responso, kung may Paris to Paris. Sige lang, sabot-sabot to, tara na. Pero ka nang mamista, pasod lang po ninyo, kalaway Paris to Paris. Bitaw lang kinabidya na istorya. Mga igsoon ko rin ni Cristo, niya nata sa ika-32 nga Domingo sa ordinaryong panahon sa tuig B. So doon na duha ka Domingo sa ordinaryong panahon. So Domingo, ika-33 nga Domingo, pagkapit sa 21, mao na ang last Sunday of ordinary time, kapistahan ni Christ the King. So mao na siya no. So ang kapistahan ni Kristo nga hari, mao na siya ang end sa ordinary time. Di pagkasunod Domingo niya na, musunod na sa unang Domingo sa Adviento, pagpanandam nato sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. So mao na siya ang tuyo sa liturgical calendar. So ang first Sunday of Advent, mao na siya ang New Year sa simbahan. Liturgical calendar.
So diha na punta magsugod sa year C. Nga. Pero ako kung ariskalos na gingon ni Father Ed nga Arancel ay diha ko magsugod sa first Sunday of Advent kadtong kung mamatay libre na. Di ba? Isultihan mo na niya? Kaya ngayon tato, ang unahon talay katong bunyag. Sunod, tuwig, kay minaw pang sa dalitamang na ang patay mo'y unahon na walay bayad sa pagsuot sa bagong tuwig. Siya mo pa na bagong tuwig sa simbahan. So kung doon ay mamatay, anong manghigayon na, siguro walay bayad. Pero ay bumukot pa kamatay o sa. Pagpiling na mo pagkabuhi ko eh. So ilan no? So mauna siya ang dagan sa itong simbahan. So dining ikaduhang Domingo sa 32 na Domingo sa Adviento, ang nahimong bida sa atong mga pagbasa karon mo ning duha ka biyuda. Nabatayan na ito mga igsoon nga mo kini ginabalik-balik sa dito pa ko sa Tagum, kaabag ko dito, binugay ko na kaabag, hantod, nga namimlo ko sa Catholic Faith Defender, inactive lang ko. Ang gusto nila nga among kung kita atong pamalandungan ang Biblia, kung sa first reading, mo ginamit ito ang Gospel. So, ikaw kina siya. So, parang first reading, karon, ang first reading, nag-iskot ang biyuda. Pag amokin mo sa Ebanghelyo, nag-iskot ko ng Ebanghelyo ni Cristo o biyuda. Remember, ang Gospel, iyahan na Ebanghelyo na ni Cristo. Siya rin mismo, anak nagsulti. Niya, isa may nag-take note ini. Ang nag-take note ini, ang upang kay Evangelista, isa may upang. San Marcos, San Lucas, San Mateo, si San Juan. Kini silang upang. Mga may kanunay ang subaybay sa tanang mga gisulti ni Jesus. Mga na ang Ebanghelyo, upat magpuli-puli rin ang upat ka Evangelista. So, mata siya ang dagan do say-say. Kaya kung nakabantay ta, magpapare-pareha na sila. Doon na ko'y pagbasa dito nga, di ba, nasa Ebanghelyo ngayon sa katapusan. Makita o sa kiling maong pagbasa dito kang San Lucas. Muna na kapitulo. Kaya yung ibasa dito ng Marcos, magkapuro-pareha nga naman. Mula na siya o ako ba, sige ko sulti din ni. Kaya kung kabutan mo sa mga nakita na ko, ang ba na ngayon nga, si Brad Alan Tikot, si Brad Alan is Lawas. Si Brad Alan ng face mask. Yan na. Pero kung saan ang buti pa sa ako. So, iyon na ang ilang pagtanaw sa San Cristo. Samtang si Cristo ng CEO, wali, sige siya o nasa siya palong. Kining upat na Evangelista, nagsimple na sila o. Sulat. Take note, sa tanang binuhatan ni Cristo. So, din sa Ebanghelyo ni San Marcos, mauli ang iyang nakita. Apa sa dili pa, atong tanahon tungkol sa ang atong tema. Ang tema na ito karoon ng biguan na gingon nga ang mga kabos importante sa Diyos. No, katala ka, ano man ang kabos na importante sa Diyos? So, di ba itong dato? Ang dato, importante niya muna sa mata sa Diyos, ikitang kanan, iya matang higugma. Apan, biblically speaking, ang kabos may gihatagan niyang importansya. O kini, base sa tuang mga pagbasa karon. Nga naman, kung sa kaday na sa kabos, kita sa mga kabos mata. Kabos ka nga haruhay. Kabos nga makakaon sunod sa tulog kakanan. Kabos nga haruhay. Ang kabos ay gimahal sa Diyos. Kita mga kabos o ang mga kabos doon sa kasing-kasing sa Diyos. Labi na ito mga biyuda. Kabantay mo, single parent, biyuda, mo gina-opisan sa gobyerno muna sa kitabangan sa gobyerno. Giuna gina sila. Muna, ayaw niyo ayaw mga biyuda sa tanaw bagong kumare. Mare. Ayaw ninyo, muna yung sa Biblia, ang mga biyuda, ayaw ninyo tamaya. Huwag yung maging biyudo. Ayaw ka bro. Biyuda mag-istutan sa Biblia. So, hirap ano? Kanya, kung atong tanawang, base sa mga pagbasa, diyan sa unang pagbasa, naghiskot din si Propeta Elijah, Propeta Elias. Ningon niya, nga nangayo siya og tubig, ngadto sa usa ka biyuda, nga nakita niya na namunitog lipa. Kung sa manilipa, sa amo ni sa lipa, na nakita ang kawayan, nga nang kuralyo lipa. Aron iyang isuknod, kay magluto siya og pan.
Hinumduman na ito nga, kining pagbasa, naabot ni nga bulaw, kanti tingho ba sa ilaha. Tingho sila kinos kayong pagkaon. Mao nga ang maong biyuda, nagkuha siya o mga sutlod, kay magluto siya sa pagkaon na alang ng Diyos sa iyaha o sa iyang anak. Now, karon niabot pa ni Ron si Propeta Elias. Nga diin, nangayo siya o tuloy matupad din si Ebanghelyo nga nidumili unta ang maong biyuda sa pagtabang sa maong propeta ng igutom. Apan tungod lagi, kay nituo man siya na ang Diyos mo'y maghatag kanila sa tanan. Sa panahon sa kagutom, mao nga ang matod pa rin turman ang garapon. Kung nakabantay ta, niyon siya din na pag-adto ni Elias sa syudad, no? Sa kanhaan sa syudad. So nangahoy, nangitaw, asugno itong mga babae, na niyon si Eliana. Kaya yung tubig, gamay tubig niya. Itagaan sa babae, hindi uda, kanya nagkuha pag yun siya, o, kasagi po po gamay pan. Hindi ka na mahatag ang mga biyuda. Apan, ningon siya na witness ang Ginoo, saksi ang Ginoo, ngayon ng Diyos, nga wala yung ko makaluto upan. Ano na lamang ako'y, usa ka kungko, nalima ka, usa ka kungko na harina, o jutay na lana na olibo. Kanya, nga, iya po ng lutoon, alam kaniya, kung sa iyang anak, kung sa'y tubag sa mga propeta, ningon siya, ayaw ka wala ka. Puhata ang giingon mo. Apan, himuay usa ko gamay torta. So, himuay isa ko gamay torta, nga pagkawaman ni anak, magluto na ka para sa imuha o sa imong anak. Kanya, mingon din niya mga propeta, kaya nag-ingon ng Ginoo. Dili mahurot ang imuhang pagkaon. Hangtod na paulanon sa Ginoo. Kaya kato tinghulongan. Muna nga, hangtod kuno paulanon sa Ginoo. Kanus ato, basta kayo mo iyang isa natuman niya. O din mingon na yun nga, nilakaw ang biyuda, o gihimo niya ang ingon ni Elias. O pagkahuman niya na, mingon sa mga masahon, wala na kamsig harina. Uglana ang maong biyuda. Tungod sa gisulti sa maong propeta. Mao ini mga igsoon ang unod sa unang pagbasa nga tungod man, tuod man, dito man sa maong babae, sa maong biyuda, o siya nakasinati nga ang Diyos kayo dili magpasagad sa tao nga nagbuhat og mayo, sa tao nga misulod sa mando sa Diyos. Ito kinasing-kasing ito. Nagabantay mo sa biyuda, saksi ang Ginoo, mayon siya, witness ang Ginoo. Nga mawag yun ang ako o sa akong anak, pugong-pugong ni, hangtod na mamatay ni, kaya ang aso na muna sa biyuda, patay na sila pag-umanat to, tungod lagi ni, wala pa may suporta. Napagkaon ay magdunay DSWDs unang masuporta na yun. Wala man. Tungod sa mga pagsalig, nakasumay siya o kitagaan siya o regalo sa Ginoo. Sa second reading, nag-isgaw din ni may tungod sa Panginoon sa Kristo. Mayroon din ni, wala masunod si Kristo sa templo. Alang sa iyang kaugalingon, kundi alang sa tanang mga tao. So, paghuman, misaka siya sa langit, misulod siya sa langit, di na natubang siya karon sa Diyos Amahan, alang o tumod ka nato. So, kinsa iyahan ito bang ito? Kinsa rin yung pangamuyuan dito? Nasa kapag sa Panginoon Iso Kristo, na natubang siya, dili sa iyang kaugalingon, kundi tumod ka nato. Kita, nga niya din sa babaw sa kalibutan. Nya, bingon din ang mga pangulong pari ng mga Hudiyo, sunod ang mga pari sa mga mga Hudiyo, nga musulod sa ilang kapit, musulod sa templo, sa una templo, sa tuwa karon simbahan, mao ni nga tuwa karon, niya din nagampo, niya, mga tigpakarolingon, nagdala ang mga halad, mga halad na natuko sa mga mananak, apan silang tanan, wala kahimukti sa Diyos, tungod kay nagpakarolingon sila. Yan. Huwag mo rin tanaw mo rin dito sa Ebanghelyo, kasi ginuwan mga dato. Tanawa ko, iyang isulti din sa Ebanghelyo. Mingon siya din pagsulod, samtang naglingkod si Jesus doon sa panugdanan. Subuti pasabot, sa ilahan dito, may halaran niya, yan na si Jesus, so, mingon siya, doon sa panugdanan. Nagtanaw
Nagtanaw siya og naningid sa mga tao mamuduol ug muhalad. Naon ningon sa Ebanghelyo ni San Marcos. Naningid siya ug niya iya gitanaw. Mayroon ako ng mga dato, sumunod ingon nga mura ko nga pare, bawal pare ng Rodeo. Naghalat ko no hay pero wala sa pukot ba kana pa mo ipakita lang mura mga politiko. Muhatag ko ni mo pero kinahanglan isulti ako pangalan niya. So dito gitanaw ni Jesus. Unya dunay usa ka biyuda. So di siya din daghang nga dato namulog sa kwarta. Idosol nga pero dunay usa ka biyuda nga kabos. Mihulo og duha ka dako. Duha ka dako. Di pa gid 5 centavos, duha ka dako. Unya, kung siya nakita ni Jesus, siguro may matago sa iya. Gitawag niya niya ang mga tinuan na gingan. Labaw pa sa gihulog, ipanghulog sa uban, ang gihulog kining maong kabos nga biyuda. Kay iyang gihulog ang tanan nga naa kaniya. Buti pasabot, totally surrender siya nato sa Dios. Niya siya, Lord, surrender ko ni mo, Lord. Mo nagiging natuwa, Lord. Kinasing-kasing nga paghatag. No? So, mo na yung na itong pamalindungan mga igsoon. Na kung muhatag day ka, kinakailan kinasing-kasing, way mabulbul. Dili mo yung to, di mo na niyo. Samo naman na. Dili tayo mahimuot na ginawa na. So, kung hatag ka, hatag nga kining walay pagpangayo balos. Nakahinumdum ko kahapon sa istorya ni Sangayalan, niyang presidente, itong manang istorya mi. Nagining na istorya ni mga halad. Na doon na po inihalad sa inyo halin isulat sobre, walay pangalan. Siguro ginuori mo baos niya. No? Halad, o ni kantidad, apa mo pangalan? So, wala magpasigar ko sa iyang kagaling mo. Nakabantay doon na istorya sa usa ka tao, ningon siya na, ang kaayo ko no, nagibuhat sa duha ka biyuda, makapatandog ilabi na ko, masarta na to ang ilang kubos na kahimtang sa katilingban. Kaya sa kultura magod sa mga Hudiyo ng igsoon, ang asawa, huwag ginahikuan, di na, huwag imo pa, huwag ito sa Muslim, di ba Muslim, ang babae, huwag yun. So, wala na sila, hindi nila patingukon. Muna ang kultura sa mga Hudiyo. Kung ito na nakabantay mo, nga malipay na sila ang lalaki, ang mga anak, malipay na sila. Nga gibutang katong ipakaon ni Jesus nga mga, kato, 5,000 nga mga tao, pa? Ang gisutan nito, mga tao, lalaki. Walay babae. Walay kwenta ang babae sa lalaki. So, din mo ang kultura man na nila sa mga Hudiyo. So, wala sila ito malingong katumod. So, ang nahitabo, mura ba nawagan sila o kanambili, no? Kanya, simpa ko, kung ikaw itong single parent, kaya itong asawa ka ito, ba kay patantag, ano ba? Kanya, mahimo kang biyuda, mawagan ka. O pagtagad sila, ewan mo po kay banana. So, nga nga magpabilin man sila, ngayon niya na, gikuhaan na yun upasi ang istorya. May tungod sa usa ka takong hitabo na bagyo dito sa Leyte. Itong typhoon Yolanda. Gipla sa TV, o niya, usa ka babae nga volunteer siya, no? Hatag sa mga relief goods para na ito biktima sa bagyo. Kanya niya, hindi mga babae, usapon sa nabiktima. Kaya dito ba siya si Evacuation Center pa rin? Hapan tungod lagi ini, doon ay namutana kanya lengon nga. Kung sa may nakakasig ni mo, na nagtabang man ka sa relief operation, nga ikaw mismo, biktima ka man sa bagyo. Ingon ng babae, una, magpasalamat ko sa Ginoo. Kaya di ako, buhit ko. Dili, importante na ko ang mga butang. Importante na ko, buhit ko. O tungod niya na, mawaling mitabang ko sa akong mga kaigsoona. Ikaduha, tinuod, yun siya tinuod, nagisod ko, apan mas grabe pa nagisod ang uban. Nagisod siya, parehas na ito, mga biktima sa kalamidad, pero na ako may nakita niya na nagisod, sumitabang siya. So, daghan mga tao na mas tabangonon pa kay kanako ningon siya. So, ang mga babae, mga igsoon, usa ka tinuod ka sumusunod ni Kristo, kaya nasayod siya unsa man ang mas pahinungdanon sa kinabuhi.
nasayon siya nga ang mga kalibutanong butang, dili amay pagkamatyan. Nagabantay ka sa maning kalibutanong butang, na dili amay butang, nalisan na to. Pero usawa man lagi, nabiktima man ta usahay, sa kahapon, biktima ta sa talabang kahuyan sa itong pagkatao. Manggiaway ta sa yuta, butang nga diliuta, maniging mo din nga, diliuta na to ang ngayon, pagkamatyan o kawilihan kay lagi, kanang mga butang nga, gipagamit lang na to sa Ginoo. Sa takna ng matay ta, diyaan ginatanan wala tayo malay nato. Sumuna ang ipunto sa mong babae, nga, punta kini mga butang malabay, dili na to awayan. Kay ipahulaman, ipahulaman. Kaya itong masakyanan, ipahulaman, mamatay ta. Magkakabali na. Diling din na to. So, ina na, no? So, muna nga, sama sa duwang na biyuda, o sama kang Kristo, kining mga babae, makamao, nga malimot siyang kaugalingon, aron pagtabang sa uban. So, muna ang iyahang, ang nakita sa mga babae, nga, iya yung gipalabi niya, ang pagtabang sa iyang isig katao. Sumuna nga matod pa diha sa sulat ni San Mateo Kapitulo 10 versikulo 39, ningon diha nga ang mawagan sa kinabuhi tungod kanako makakaplag Ginoo ni. Subot ito sabot nga katubang tao nga mihalad ngadto sa Dios sa tanang utang madungagan pa paghatag nini. Apan katong mga tao nga layo para kanila kay isig katao, mas mulayo ang ilaha o mas mulayo ang Diyos diha kanila. So mga igsoon, dito taas jutay ako ang pagpambit, apan sige lang kay sunod Enero pagrubing dili naman po mo. So ingna nila nga amo ang mensahe na sa kanunay atong likonon ng atong katilingban sinabangay sa usa-usa luyo sa mga di man malikayan, doon nagitay mga kulangan na ang Ginoo kanunay maguban nato. Labaw sa tanan, ang mahal nga inahan, Birhen Maria. Siya mo ang modelo na itong tanan. Sa kalisod, o sa kaharuhay, bibigyan niya pasagdan. Na siya kanunay, o siya tukul sa Diyos. Na siya tapat sa Diyos. Nangalia, alam ka na ito. Dili siya maluwas. Di ba siya kaluwas? Si Mama Mary, dili kaluwas ito. Apan, makatabang sa atong kaluwasan. Murabaw may kabukag tubig, dili ang bumba, ibutangan nimo dito og kawayan, tuwa ka dito ng sao, media flex, tuburan sa grasya. So yun niya na, ang pagtanaw na ito sa mga nginahan. Mga igsoon, puno sa panghinao, ang Diyos kanunay mag-auban ka na ito, ipalayo kita niya sa mga tentasyon o sa mga pandemya, siya kanunay mag-auban, uban sa itong tagsa-tagsa sa pamilya. Hinao ito, paliho man ito. Ipadayag na ito karoon ng kredo sa itong pagto. Ikantan, nagato kami sa Diyos sa mga taong sa tanan. Magbubuhat sa langit ito sa iyo. Yan ang Samahan sa wala kay katuigan, Diyos ikan sa Diyos. Ato nga Diyos ikan sa Diyos na mato. yan ang tininuhan sa kiniyas. Dinari Kanya, Tungod na nato din sa krus sa huwag matutunan sa sinapang. Kung sa mabrik sa mga minatay. Huwag niyang ginharian, wala'y katapasan. Katulinis sa santo. ang inuumaga sa pinatuloy. Nagagkasya sa mga anak. Buwan sa mga sa anak. Simba siya ang mga sulti pinahagis na nabuklesa. Nagagkasya sa gusto ko. Pusat ko sa pagkakas. Nagayaan ko sa kabunya para sa kasaluan sa mga salat. Nagapaabot ng isa kabanaw sa aming ng kaya. Sa pinatuloy sa mga abot ng kalibutan namin. Magampo kita sa tumamahan, matabangan taniya ang itong mga pagpanintamot, alang sa kalambuan sa itong pagtuong buhi, ubahan ganina. Sa matag pag-ampo, ano ito ba? Ginoo, buhia ang among pagtuo. Ginoo, buhiya ang among pagtuo. Alam sa mga nagdumala sa atong simbahan, ang atong Santo Papa,
atong bisko, mga kaparian, mga reliyoso, mga laiko ug sa tanan nga nag-alagad sa simbahan, nga untay pakita nila ang ilang pagkamatinud-anon sa ilang pagpangalagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo niya ang pagtuo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga buligan unta ang ilahang paningkamo ug mga panbaso, alang sa kalinaw, kauswagan ug kalambuan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo niya ang pagtuo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga biktima sa injustisya, mga nagkalain kalamidad nga unta kanunay buhi ang ilang pagtuo sa Dios bisan pa man sa ilahang nasinati nga nahiaguman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo niya ang pagtuo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nawad-an sa paglaom, mga kriminal, sa mga nagbaligya o dungo ug mga tuwapos nga mubalik unta ang ilahang paglaom ug pagsalig nga ang buhing Dios andam sa pagdawat o pagtabang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo niya ang pagtuo. Alang kanatong tanan nga nagkatigong karon dinhi, hinaut-unta nga ang atong pagpadaya, pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, ang atong pagtuo ug pagpakighiusan ni Kristo ngadto sa atong isig katawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo niya ang pagtuo. Mahilong kita sa mga Diyos alang sa atong mga personal mga intensyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo niya ang pagtuo. Magagahon nga mahal ng dagi kini among mga hunahuna aron sa kanunay magpasaligon ug pagbalawon kami kanimo ug aron ang among pagtuo magpabilin nga buhi hangtod sa kamturan kini tanan among ipangayag pinagi ni Kristo uban sa mahal nga Espiritu Santo. Amen. Palihog po anak sa pagkada. Palihog. Ayaw
aron makahiyo sa kaming tanan diha sa pagkinahuray ug pagsinabtanay sa pagsangyaw sa imong giharian sa gugmaw kataron kaya ang mga panaglalis ug panagsumpakiay nga napilayo ka namo gikan sa usa-usa tabangi kami sa pagpakiguli pinagi sa pagkinasayloay karon ipakita natong timaan sa kapanahing ni Jesus may buntag ita na. Mga igsoon mo kaya Panginoon sa Kristo, ang Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, pugulahan kita karong gigratit, alang siyang santos sa bangkete. Ginoo nila ko ang iyong kalabat kanimo, ang iyong lamang ang maayo, ang lawas sa dugo ni Kristo mag-amping na natong tanan alang sa kinabuhiwalay katapusan. Amen.
Palihog ng Diyos. Magaan po kita. O Ginoo, dinhi sa among pagkalawat, nga imong gihatag kanamo, imong gibagko ang among kinabuhi, pinagi sa imong Espiritu. Baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, o himuang magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini ang ipanayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Palihog ang luhod ng tanan. Horacio Impirata. Maluloy ang maghog nga amahan, hinangog kami kanimo diha sa among paginahanglan. Ang mapangayo o proteksyon batok sa COVID-19 na nakahasol ka namo og dalas na og daghang kinabuhi. Nagahangyo kami sa imong higugmaon nga pagtagad og pinaagi sa imong makaayo nga kamot, mahanaw ang kahadlok namo sa sakit ug sa kamatayon. Ibalik ka namo ang paglaom ug kusog sa among pagtuo. Kami nag-aampo nga giyahan mo ang katawan nga gitangasan nga mangita sa kasulbaran, alang nini mao nga sakit o ang pagbatok sa pagtakod niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga nadiskubrihan, pinaagi sa iya sa inyong mga kamot. Panalang nini ang among mga pagpaningkamot sa paggamit niini mga bakuna ang mamuno na kining pandemya dinhi sa among nasod. Nag-aampo kami alang sa among mga health workers na sila mag-atiman sa mga kasakiton uban sa ilang mahanas o kaahog. Hatagi sila sa kabaskog sa una-una sa lawas, kalikon niya sa ilang kaapuhan o panalipod batok sa sakit. Kami usab nag-aampo alang ni atong mga gitanggulan sa COVID-19 na sila mahibalik sa maayong paglawas. Panaliti usab katong mga nag-atiman kanila ug hatagi sa pahulay nga dayon katong mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya, ilabi na niining panahon sa pagsulay, aron muliho kami alang sa kaayuhan sa tanan, ug andaw nga motabang ni atong mga nanginahanglan. Hinautong ang among pag-atiman ug kaahog alang sa usag-usa, magpalahutay kanamo niining mao nga krisis, ug magdala kanamo ngadto sa kabag-uhan ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo, uban sa kayusahan sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Midangog kami alang sa iyong proteksyon ug balaan nga inahan sa Dios. Ayaw ikaw ang among mga pangaluyuko diha sa among mga paginahanglan ug ipahilayo kami kanunay sa tanan ng mga katalagman o mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Amen. O inahan kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Canusoy, San Isidro Labrador, palihong maglingkod alang sa second collection. Sa Presidente ang mga pagpasalamat o mga pahibalo. Look, may buntag sa tanan. Munta po. Kung salamatan itong labong kagaw no, dahil tayo po niya higayon. Isa pa sa itong pandemya, o di sanay ganyan, na nipilto na ta. Unta, kita bagunda ta, kanang amugaway na kanang gawas no, nagilunta ta. Pero nililig kita masiging-siging natin mga okasyon. So, salamat ako sa mga choir, o lector, sa itong mga kabat, nakakaroon din eh. Ato po nilang palakpak ulit. Sa akong yatag sa aking sekretary kapon kasi nag-isip ko. So, karong
November 13 or 14, so naibago nga pali nga moabot si Father Ricky Montero. So, gihawag ang matagtunang magdala og nino isip welcome sa ilaha. PBCRP, nag-awag sila kung isa lang gusto mga volunteer, kaya hapit naman ang ato ang eleksyon. Kasi napagaling ko ang natin. May buntag sa talanong. Ako maghahangyo sa katilingban na ang kaugangan, para naman sa lahat ng inutan, na kung mahimo, priority man din mga anak na katoliko, amo siyang pasermonyasan sa katapusan panahon karong biyernes sa gabi. Mo na ang akong ihangyo ng po. Kay lahi sila na kagabi nga naminaw ko lahi sa ato ang pag-ampo lahi sa ato unya wala sila bas-bas mo na akong ihangyo sa katilingban kung musubok. Tawagan na po niya si Mantaw kung padre kaya ang naibawan mo kita na basta dili katoliko dili pa bisingan pero sa kaso sa inyo ha kay daghan katoliko man majority ninyo ato gihangyo kang padre iniwi man kayo po sa padre Ratin. Kung okay kami si padre may balo ka read na manangin kasi ha kay sa kuan mo Lord basin ba may mo di man malikayan Lord basin may mo sumbong bitaw kanya makawal ta Palihog ng loob na mga eksoni din kasulugan sa pulong sa Diyos, magpabilin sa kita kanunay mabadaito ng Diyos sa hinawag ng pulong at manalubong karosak na magpabilin din ka nato ang iyong tamdanan sa atong kinabuhi. Ug manalangin ka nato ang Diyos nga magagahon sa tanan amahan, anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Malakaw kita sa kalinaw or pagigumang pag-alagad sa Ginoo. Salamat. Sa Diyos.